Amen. Wala kang katulad. So, naay mga talent ng atong mga batanon nga mga future worship leader ni sila. Amen. Puhon, sila na ako puli na to diri nga magpagamit sa Ginoo. Sunod ang mga teeners na pud ani. Na apoy preparahan nga mo na po'y mosunod pag-present diri so ato tas atong pag-ampo sa atong tithes and offering atong ilihan sa atong mga kamot. Lord, ang salamat Ginoo ning kabuntagon Ginoo. Thank you Lord nga ikaw nagpanalangin kanamo kusog sa matag adlaw, proteksyon Ginoo ug imo ginatagbo ang among adlaw-adlaw nga panginahanglan mo sa Lord nining oras Ginoo amo kang gibalikan ni sa pagpasudungog Lord pinaagi sa paggahin Ginoo sa imong kabahinan. Thank you Lord nga ikaw magabay Ginoo sa mga kamot nga nagatunol Ginoo nga adunay kalipay Lord God abli ang kabuanan sa langit Ginoo ug among pagadawaton ang
Ginoo nga umaapaw Lord God, salamat Ginoo, pinasahi nga pabor, protection Ginoo sa entero semana, pinasahi nga pagtakbo sa among panginahanglan Ginoo, package na niini ang kabaskog sa panglawas. Dalay kun ka o Dios sa walay katapusan, ug among gihinginlan Ginoo ang mga mangumutkot Ginoo nga dili makapenetrate Ginoo sa among panudlanan Lord God. Lord, we give you all the glory, honor and praise in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. So ato ta sa sunod nga bahin nga ato na usab nga tagaag panahon nga ang atong kalag maminaw o ato ning pagadawaton ato ang atong kasingkat